Magandang hapon sa ating lahat mga kapatid. Happy Iway. Happy Sabat. So, kumusta man mo diri? Okay ra kayo. Okay ra gyud ta mga igsoon uban sa tabang sa Ginoo. Kay wala man gyud tayo mahimo ug wala ang Ginoo. Muna sa mga igsoon nga ako gyud ning paningkamutan nga makaminsahe gyud ko ba. Kay kani nga mensahe mga igsoon is para gyud ta ni didto sa Kapatagan SD Central Church. Kasi babalik kami noong January 5 pabalik sa Manila kasi doon ako nagtrabaho at hindi natuloy kaya nandito pa ako ngayon kasama ninyo. Ang final namin na babalik kami doon sa Manila mga kapatid January 20. This coming January 20 babalik na kami sa Manila kasi doon ako nagtrabaho. So, ang mensahe natin ngayon mga kapatid, huwag kayong kasi nagtatagalog ako kasi meron akong mga followers doon sa Maynila. Gihangyo ko nila mga kapatid ba pero kana ang makaya na akong Tagalog ako yung Itagalog pero dili makaya Bisaya lang. Gihangyo ko nila mga kapatid nga sige man kag kanang wali diri sa social media brad kay kanila laging ga vlog ta ba ga preach ta sa pulong sa Ginoo dinha sa social media. So gihangyo ko nila mga kapatid na pwede ba sagulan lang nimog Tagalog kung dili gyud nimo makaya og Tagalog tanan brad sagulan lang nimog Tagalog mao na ang akong paningkamutan nga masagulan og Tagalog bahala gidagmay lang basta na sila maintindihan ba. So muna mga igsoon nga kanang labi kaning yung mensahe nato karon mga igsoon kanang dili ra ni para sa mga batan-on kung dili para ni sa tanan matigulang maka ay lang na tigulang dahil kay murag lain na bugay paminahon mahamtong man ka bata kini sang mensahe para ni sa atong tanan kay mensahe nato karon mga igsoon gitaytulan kini siya og ang atong pagka mainampuon. Mao ni pinaka-importante ba gyud sa ato ang mga igsoon kining pagka mainampuon. Sa dili pa ko magsugod mga igsoon tuguti ko sa pagpangutana sa inyong karon nga kaponon. Okay lang ba mga igsoon? Mangutana ko sa inyo ha? Mangutana ko sa inyo ha mga igsoon. Ato bang gibatasan o ato bang gi-practice atong kagalingon ang pag-ampo sa tanang panahon? Amen mga igsoon? Amen. Ato gyud nang i-practice mga igsoon no? Kay basin baya mga igsoon o kanang wala na natong gi-practice ang pag-ampo ba kumpiyansa lang kay ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Wala na nato gi-practice atong pag-ampo kay kanila laging maulaw ta mga igsoon. Ilabi na gyud sa mga public, no? Ilabi na gyud sa atong mga kabatan-unan nga do na gyud kanang ulaon kayo mga igsoon. Ako sa una grabe gyud ako kaulaon. Tagaan kog bahin sa simbahan, ikaw ampo brad. Kabalo gud mo ampo pero ang problema kay maulaw man. Pag adto diri sa tubangan di naman makatingog kay pertinang kulba ulaw na kayo ba? Mao na sa mga igsoon nga kanang labi na sa mga public kanang mga unta sa mga public sa restaurant sa karinderya pa ka basig mukaon na lang ta dito mga igsoon aba na dire kanang mukaon na lang ta dito nga di na ta magampo bago mukaon ang ato gyud kanang i-practice mga igsoon bisag nata sa kanang public nata sa mga matinga to ba nga kita mga Adventista to mga igsoon kanang atong practice atong kagalingon ba nga lahi gyud ta sa ilaha no kay makita nato dira nga sila gaon na ditso wala na yang puay di na magpasalamat sa Ginoo pero kita magampo gyud ta daan bago ta mukaon amen kay mao man ay kanang kani atong mga gipangkaon mga igsoon grasya na gikan sa Ginoo tanan muna nga sa dili pa ta mukaon magpasalamat gyud ta bisan pag kanang naata sa mga public, naata sa kuan, bisag asa basta mukaon ta. Natoy kaysa mga igsoon nga na-experience pud nako ba na kanang nakalimot ko gampo kanang aksyon ako hungit ba nya kinahanglan ba magampo day daan pasalamat sa Ginoo. Gi hungit nun ta akong kanon sa akong baba. Akong gibalik kay wa ko man ko gampo di ay. Mas maayo gid kanang kuan ba naagid ta sa pag-alagad sa Ginoo ba kay kanang makauna-una bitaw ta nga kanang kinahanglan gyud ta magampo di gyud ay kay kung wala man ka sa Ginoo imong una-una naaratan sa kalibutanon dito ra kag kaon wala na yang puway kanang matulog pag gabi
tuog na dito wala na yan po ay inig mata sa buntag di na magampo imbes kay magpasalamat unta sa Ginoo kay gitagaan patag dugang nga kinabuhi nakamata pata pero unsa may unahon natong kuha tanaw sa akong cellphone ni basig chatong uyab nako basig chat na good morning unya ang nagakuan pud yung mga igsoon kay pagtanaw nimo sa cellphone sayo pa sa buntag wa may chat niya online na mo uyab wa may siya na good morning nagulat ko mag ako imo unang chat imbes kay ang imong unahon pinigmata nimo magpasalamat ka sa Ginoo dito na nung ka ni unang tan-aw sa imong cellphone imong gitanaw yung mga post dito nabay nag-like nabay nag-share ako mo na akong gisulti mga igsuon kay ako nang nag-experience sa una no sa labi na sa bag-o pa ko sa Adventist kanang kuan ba makasimba lang kung Sabado okay na kanang kuan ba pero sa ato agyud mga igsuon ang ako agyong kanang pagparasig dili lang ni para sa batanon para ni sa tanan ato gyud kanang i-practice ang pag-ampo sa Ginoo sa kanunay kay kanang mao man ay koneksyon nato sa Ginoo ang kanang pag-ampo maistorya nato ang Ginoo pinagi sa pag-ampo kung atong mga minalas kinabuhi nasa like nasod nasa Davao nasa Manila makaistorya nato pinagi sa social media sa internet pero ang Ginoo maistorya nato ang Ginoo mga igsoon maka-communicate sa iya ba pinaagi sa pag-ampo muna atong topic karon mga igsoon nga kanang mag-ampo gyud ta no ato gyud na siyang i-practice kanunay ang pag-ampo ngadto sa Ginoo sa dili pa ta mo padayon mga igsoon mag-ampo sa ta sa Ginoo langit nung amahan Diyos tas ang Diyos umagam sa tanan Ginoo ningtak na sa kahaponon aniya kami o Dios nagapadayon sa pagsimba kanimo may tungod sa imong adlaw ipapulay sa iway program nanginaot kami Ginoo nga ikaw magagiya ka namo hatagi kay migdugang pang langit nung kaalam aron nga masabtan gyud namo ug mayong mga pulong Ginoo ug amo kining ma-apply sa among kaugalingon ug amo puning ma-share sa uban pasayloa kami Ginoo kung di man kami napakyas diya sa pulong buhat ug hunahuna dawata kami nga mga anak pinasaylo aron kini ampo mahimo kini kangayan makadangan ta sa imong trono sa grasya ug kini tanan among ilawman madawat kinatugyan sa ngalan ug gawon ni Ginoong Kristo ang bugtong manluwas amen. Okay, so ang atong verse karon nga kapunon mga igsoon ang una makita nato sa 1 Thessalonians 5:17 pinaka-common nga Bible verse sa Biblia mga igsoon kinsay wala na ka-memorize aning teksto ha 1 Thessalonians 5:17 wala na naka-memorize diri na pray without ceasing pag-ampo kamo sa tanang panahon mao gyud tambag ni Apostol Pablo sa ato ang mga igsoon paampuon gyud ta sa tanang panahon daghan kayo klase sa paagi sa pag-ampo mga igsoon dunay pag-ampo ngadto sa namatyan no dunay pag-ampo ngadto sa kanang mga taong masakiton pag-ampo ka sa Ginoo nga ayuhon ang ilahang mga sakit dunay pag-ampo nga kanang personal nimo nga pag-ampo igsoon daghan kayo klase sa paagi sa pag-ampo mga igsoon nga kinahanglan nato nga mahibaluan mao na nga nagtambag ang Biblia sa ato mga igsoon nga paampuon gyud ta niya sa tanang panahon tungod kay mao kana ang ato ang koneksyon ngadto sa Ginoo maistorya nato ang Ginoo pinaagi sa atong mga pag-ampo mga kaigsuonan ngano man nga gitambagan man ta sa Biblia ngano nga gitambagan man ta sa Biblia nga kanang paampuon gyud ta sa tanang panahon unsa kay gusto sa Ginoo nga mahitabo no ang ingon din niya sa Biblia mga kaigsuonan diri sa Ephesians chapter 4 verse 27 neither give place to the devil ayaw ninyo hatagig higayon ang yawa dili gyud nato pinaagi sa tong pag-ampo dahil nga to sa Ginoo mga igsoon dili nato matagan og higayon ang yawa makahimo matagi sambag kanang daghang kay tao mga igsoon kay ang Ginoo nakabasa man sa atong hunahuna ug kasing-kasing makakita siya bisan pag kanang wala kaning duko dira wala kaning kuan ipaagi ra nimo sa imong hunahuna ba kay daghan magpaagi sa pag-ampo ug mga igsoon istoryahon nimo ang Ginoo pinaagi sa imong hunahuna ang pag-ampo na siya sa Ginoo mao na siya mga igsuon nga kanang
kuan ba nganong magampo gid ta mga igsuon aron nga dili daw nato mahatagan og higayon ang yawa mao giingon sa Biblia. Unya kanang ibig suko na kayo ka kanang suko na kayo sa imong isa ka tawo ba kanang hunahuna na kag alami gyud ani patyon oy kanang suko na kayo ka sa iya pero kay kanang naaman ka sa pag-alagad sa Ginoo magampo lang ka Ginoo tabangi ko Ginoo nga mawala ani akong kasuko no mawala ni okay na gyud kayo masuko ta igsoon kay naaman tay kanang kasing-kasing na mubati man gyud ta kasuko pero napoy tambag sa Biblia sa Efeso 4:26 nga kung masuko ta dili na to pasalupan sa adlaw ginalan nga sa dili pa mo mga tulog maoki na gyud mo